Kaya sumala pa ni St. James, James chapter 5, ang pag-ampo sa mga taong santos dakog kahimuan. Unya, according ni Ginoong Jesucristo, San Juan kapitulo 9 kung kumasayop bersikulo 31, ingon pas ng Ginoong Jesucristo, ang Dios dili mamati sa mga makasala apan tagdo niya kadtong mga tao nga nagtuman sa iyang gisugo. Kinsa man ang mga nagtuman sa iyang gisugo? Mo ta atong gingong kanina. Revelation chapter 5 verse 8, mauning gitawag og mga santos. So, kung kita mo diretso, pwede tang mo diretso ngadto sa Dios. Pero ang problema lang, ang question, paminahon ba kahatan niya? Nya ingon pa ni Kristo, naa man si paminahon, kadtong paminahon niya kadtong mga nagtuman sa gisugo. Kinsa man tong mga tawhana ang perfect nga nakatuman sa sugo sa Dios nga naa karon sa langit. Revelation chapter 5 verse 8 o Revelation chapter 7 verse 9, mauning mga santos or mga taong balaan nga naa karon nagdaig adlaw gabi ngadto sa tiilan sa kordero ug nagaampo alang nato. Nakitang mga Katoliko, mag-ampo ta ngadto sa Dios. Bagay kita sa mga santos nga naman kay para makasiguro ta ang ato ang mga pag-ampo mahatod jud ngadto sa Dios. Ang problema ni ngadto mga higala nga mga Katoliko, suko sila nga mag-ampo ta mga pagkitabang sa mga santos pero sila pud mismo nagabuhat pud og kanang murag silbi intercessory prayer ba kumbaga. Nga naman kay mingon man na sila, pastor, iampo ba ako pastor ha o intercessory man na? Oh. Nya question, ang pangutana, si pastor ba ka paminahon ba ka sa Dios? Kisa man ang paminahon sa Dios, Malakyas kapitulo 2 bersikulo 7. Ingon pa ni propeta Malakyas, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So ang Dios dito mamati nila, ang Dios dito mamati sa mga santos. Kita pwede makadungog ang Dios pero ilingyo niya ang iyang mata, di tabunan na iyang dalunggam tungod sa tong pagkamakasasala. Apan ang iyang mga santos sama ni Job. Job chapter 41 verse 7. Ingon pa si ang Dios, katong tulo ka mga makasala, kamong tulo, ayaw mo diretso nako agi mo kang Job. Unya dinhi sa tawag ining New Testament, makita nato nga naay namatay si Lazaro, ang nagampo ang katong pamilya, Lord banhawa ang apo ang igsuon. Intercessory man to. Diretso sa kang Kristo pinaagi sa igsuon, nagampo siya dito kang Kristo niya banhawon or makabenepisyo ang igsuon. Mao pud na sa ato ang tawag ining mga atong pagtungad to sa mga santos nga naman kinahanglan tag intercessory prayer or kining magsilbi intercessor tali nato og sa Dios nga naman kay para makasiguro ta nga ang ato ang pag-ampo mahidangat sa Dios. Og ang Biblia mismo nagsulti o sa written document nag-ingon Revelation chapter 5 verse 8, ang mga pag-ampo sa mga santos naa sa tiilan sa Dios. Wa gigibotang dito mga pag-ampo sa mga pastor, gibotang sa tiilan sa Dios. Ang giingon pag-ampo sa mga santos naa sa tiilan sa Dios. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamutan nato ang matagaan ug ikon pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.